Hi guys. Here. Ano akong trabaho kada adlaw? Man ako bantay sa bata, kuman ako ngadto sa hatod sa eskwelahan. Ari ko dire limpyo sa kwartos mga akong alaga. So, nag-fix ko sa bed. Kay mag-day off ko ugma guys, kay mag-relax ta guys ba. Usahay itong balay mag-day off ta. So mana siya nagsyagit tong usahay dito guys. Naan tabo diri guys. To say relax atong mind tomorrow guys, kay mag-day off sa ta. Tomorrow afternoon. Sige, hapon. Bugan.